Matahom nga kabuntagon mga kapaglaw. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang nahimo. Ug ang atong teksto nakita sa Mateo 28 bersikulo 2 nga nag-ingon, ug tan-awa miabot ang usa ka dakong linog kay dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit ug iyang giligid ang bato ug milingkod siya niini. Panahon kadto nga ako ug akong amahan magpili sa mga pulong nga ikulit sa lapida sa akong inahan. Gipili namo ang teksto sa Isaias 43 bersikulo 1. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. Natawag ko na ikaw pinaagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Kaming duha nadasig sa kasiguraduhan sa Dios sa pagtubos sa iyang malumo nga pahinumdom nga siya nakaila sa matag usa kanato sa ngalan. Ug kita iyaha. Pipilia kabulan ang milabay. Ang akong amahan natulog diha kang Hesus, ilalom sa sama nga lapida. Ang akong duha ka ginikanan ni pahulay uban ang kasiguraduhan na si Hesus nakaandam sa ilang kinabuhi nga dayon pinaagi sa iyang ang asoy ni Mateo sa pagkabanhaw mao ang labing dramatiko sa upat ka ebanghelyo. Siya midungag og talagsaong mga detalye nga nahimo nga mga sulundan sa makaluwas nga buhat ni Jesus. Pananglitan, gihisgutan ni Mateo nga ang yuta mitay-og sa diha nga si Jesus namatay. Nga nag-abli sa mga lubnganan, Mateo 27 bersikulo 51 ug 52, ug nga aduna usab-usa ka dakong linog sa diha nga ang manulunda sa Ginoo mikunsad sa buntag sa pagkabanhaw. Kita kini sa Mateo 28 bersikulo 2. Dihay manulunda sa Ginoo ug iyang giligid ang bato ug milingkod siya niini. Bersikulo 2. Ang manulunda milingkod sa bato sa lubnganan ni Jesus daw sa nagsulti uban ang hagiton nga linihukan. Naay mga pangutana diha. Bisan kinsa, gipildi ni Jesus ang kamatayon. Oo, ang kamatayon ni Jesus nagmadaogon batok sa kamatayon. Ug karon si Jesus mismo na banhaw ug ang bato nga gibutang sa lubnganan aron sa pagbantay niini nahimong tumbanan sa manulunda. Ganahan kaayo ko niini. Sa dili maihap nga mga higayon, sa diha nga magatubang sa mga problema nga mas dako pa kaysa akong mga abilidad sa pagsulbad niini. Akong gihulagway ang manulunda nga naglingkod sa bato. Ang Dios naglingkod sa atong mga problema sa hingpit nga pagkontrolar. Apan adunay usa ka pagtay-og niini nga talan-awon. Ug tungod sa kalisang la kaniya ang mga bantay nangurog ug nahimong daw mga patay. Bersikulo 4. Usa ka baliktad kaayo ang mga tawo nga gibutang aron sa pagbantay sa lawas ni Jesus nangurog karon ug nahimong sama sa mga patay nga lawas. Samtang ang usa nga namatay na karon buhi na. Kung ikaw o imong higugma kinahanglan nga atubangon ang walog sa landong sa kamatayon. Hinumdumi ang nabuhat ni Jesus ang kadaugan ibabaw sa kamatayon. Dili ako makahulat nga makita pag-usab ang akong mga ginikanan sa buntag sa pagkabanhaw. Kuhaon sa manulunda ang ilang lapida ug lingkuran kini. Mag-ampo ta mga kapaglaw. Amahan namo naka sa mga langit. Ginoo kami salamat, mapasalamaton kami sa imong pulong karubuntagan nga pahinumdum sa amo Ginoo nga sa tanan namong problema ikaw ra gyud among duoron. Kay agi nimo masulbad ni Ginoo. Nag-ampo kami nga gumingatagan og kusog ug kabasgog sa pagpadayon sa imong adlaw karon nga sa imong mga assurance Ginoo nga dili minimum biyaan ug talihdan. Ginoo, salamat kayo sa paghinumdum sa amo nga kung mamatay man gani mi sa basta sa imo alang dili namin magproblema Ginoo. Kay naanan mi sa imong tilan ug ikaw na bahala sa amo. Sa ilo mi sa mga sala. In Jesus' name I pray. Amen.